Radio Kambana Live Report. Gipaninguha sa kasamtangang administrasyon sa lokal nga pagagamahanan sa Lakbayan sa Oroqueta nga mapadayon ang mga nasugdang programa o proyekto alang sa katawhan sa nasangpit nga dakbayan, hinungdan sa subling pagpapili ni Oroqueta City Mayor Lemuel Merrick M. Acosta sa samang posisyon sa umaabot nga eleksyon. Nag-file sa COC si Mayor Acosta ni adtong katapusang adlaw sa filing sa Certificate of Candidacy alang sa iyang ikatulong termino sa moong posisyon kauban si Oroqueta City Vice Mayor Aurora Virginia Almonte nga magpapili usab sa samang posisyon. Kauban nilang Acosta ug Almonte ang napulo ka mga kauban niini sa ilang partido nga magpapili usab isip mga miyembro sa sangguniang panglungsod sa nasangpit nga dakbayan nga gilangkuban nilang incumbent city councilors Vincent Guantero, Eileen Taladwa, Jezebel Maghinay, Noel Undag, Arthur Enanoria, Joel Fernandez, Jesse Amboang, kauban sila Henry Regalado Jr., Don Ayan George M. Almonte ug Jade Catani. Kalabot ni gilauman sa nasangpit nga mga opisyal nga magpadayon ang suporta sa katawhan sa dakbayan sa Oroqueta aron sa pag-angkon sa lain pang termino sa ilang pangatungdanan. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ang pulpito sa kahanginan, kini si Double D 28 Rick B. Agustin alang sa Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.